Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa pinili. Aniya na kita sa katulong Domingo sa panahon sa Kwaresma. Mga igsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Hallelujah kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Kristo kaluoy, kaluoy kami. Kristo kaluoy, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Kaluy-anon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dad-unon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo kita. O Dios sinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampog pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon, ang among kaubuso itugot niya kami nga nangaluya, tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan ang takanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Hetro, ang pari sa Midian. Usa ni anak kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duulon ko og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan. Moises, Moises, siya mitubag, ania ako. Ang Dios miingon, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya, miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa,
Mikunsad ako, aron pagluwas kanila, gikan sa mga Ehiptohanon, ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa, ug gipuy-an karon sa mga kaananhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hebusihanon, ug sa mga Jebushihanon. Si Moises miingon sa Dios, "Kun adtuon ko ang mga Israelita, ug ignon ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyangalan, unsa may akong ikatubag kanila." Ang Dios miingon kang Moises, "Ako, mao si ako." Ingna ang mga Israelita, si ako, mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan, hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daiga ang Ginoo ug kalagko, tibok kong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo ug kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan, giayo niyang tanan mong balatian, giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo, dugayng masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon ngang langit, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo,
alang kanila nga maadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluoy-oy. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milata sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon, nanginom sila sa tubig nga espirituhanon, kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila. Ug kadtong batuha, mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana, wala kahimot-i sa Dios ang kadaghanan nila. Busa gilaglag sila ug gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan nga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhang dautan mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan mahitabo kanila ingon nga panig-ingnan nato, apan gisulat kini aron makakatunan ni kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos nung matutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imo pulong, dinilitigong imo kaming ginawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hiliyawan ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan mingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni atong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo
nga kung dili kamo maginulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus sa kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga ni ini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya siyang hardinero, tanawar ha, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga ni ining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan ni ining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkub ang punuan ug unya akong abunuhan. Kun mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Mayong gabi sa tanan. Sa nanglabayng pipila ka adlaw, aduna ako'y kahigayunan sa pagtabang pagpakumpisal sa mga kabataan naa sa mga eskwelahan nga sakop sa parokya ni San Jose dinhi sa Mabolo. Nindot kayo ang magpakumpisal og mga bata. Kaya ang mga bata, dali kayo maangkon sa ilang mga sala. Ang mga dagko, kasagaran, mangumpisal, dili dayon moangkon, unya mangdamay pagyud og uban. Usahay, apilon pa ang pari. Kay tao raman ta padri, mo nang masuko gyud ta. Kamupod bitaw ang mga pari, dali pod masuko. Nining ikatulong Domingo sa Kwaresma, gipahinumduman kita diha sa mga pagbasa. Una, ilabi na sa Ebanghelyo ang kabililhon sa paghinulsol. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ni Abli diha sa paghisgot nga ang mga tao misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga-Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang nagahalad sila ngadto sa Dios. Unsa may ilahang reklamo? Niadtong panahon ni Jesus, ang Israel sakop sa gitawag nga Roman Empire, mga Romano. Nga tungod niini nabahin ang mga Israelita. Adunay mga dumadapig sa emperador sa Roma ug adunay mga dumadapig sa templo sa Israel. Nga tungod nini daghan ang kagubot ug usa ka higayon ni ana ang kagubot gipasiugdahan sa mga Galilea ug tungod kay ang kagubot naabot man dito sa templo, gipapatay sila ni Pilato. Nga hinungdan niini nga ang dugo sa maong ni alsa, ni rebelde batok sa emperador sa Roma, kay dito man sila gipamatay sa templo, ang ilang dugo nasagol sa dugo sa mga mananap nga gihalad sa mga Hudiyo o mga Israelita. Atong kahinumduman nga kabahin sa mga Judaism o Judaismo sa tinuhuan sa mga Israelita mao ang paghalad og dugo didto sa templo. Mao nang naglagot sila nganong ang dugo niining mga nagrebelde nasagol sa dugo sa mga mananap nga ilang gihalad didto sa templo. Unsay gipunting ni Jesus dinhi. Kana bitawng kinaiya nga matintal ta sa paghukom nga ang mga makasasala dili iya sa Ginoo. Kita nga nagsigig simba, kita nga nagsigig kumpisal, kita nga nagsigig ampo, kita iya sa Ginoo.
Katong mga way simba-simba, katong mga badlungon, katong way ampo-ampo, katong mga way kumpisal, dili iya sa Ginoo. Mausab kini ang gipahinumdom diha sa unang pagbasa sa basahon sa Exodus ug sa ikaduhang pagbasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa pagpakita sa Ginoo ngadto kang Moises pinaagi sa kalayo o burning bush. Gipahinumduman sa Ginoo si Moises siyang pagpangutana ngadto kaniya, kung pangutan-on ako sa katawhan kinsa ang nagpadala kanako unsa may akong isulti itug-an nga pangalan. Naabay gitug-an nga pangalan ang Ginoo. Unsa yang tubag? Ako mao ako. Pangalan bagod ang ako mao ako. Dili. Unsa may katuyuan sa Ginoo nga ang iyang gitubag ako mao ako. Una, alang sa Ginoo, dili na siya kinahanglan maghatag og pangalan. Kay siya man ang Ginoo ug wala nailain pa. Niadtong panahon sa mga Israelita ni Moises, daghan kayo ang gituohan nga mga Diyos-Diyos, mga Ginoo. Kato mga nakahinumdom sa Greek mythology na ay lain-lain nga pangalan sa mga Diyos, na ay Diyos sa kaalam, Diyos sa kadagatan. So, lain-lain mo nang kay lain-lain man sila, aduna sila ilahang mga pangalan. Apan sa pagpaila sa Ginoo, kay siya lamang ang Ginoo, dili na siya kinahanglan maghatag og pangalan. Unsa yang tubag, ako mao ako. Ikaduha, pagpainumdum kini sa Ginoo ngadto ni Moises ug sa katawan sa Israel, nga ang Ginoo dili lamang nga siya ra, kundi Ginoo siya sa tanan. Dili pwede ang kunon sa mga Israelita nga siya Ginoo ra sa ilang mga katigulangan, kundi siya Ginoo alang sa tanan. Ako mao ako. Mausab kini ang gipahinumdom ni San Pablo siyang sulat, unang sulat ngadto sa taga-Korinto. Yang gipahinumdom ang kasinatian sa mga Israelita silang pagpanaw gikan sa Ehipto padulong sa pag-angkon sa yuta nga gisaad alang kanila. Nga matud pa ni San Pablo, ang maong katawhan silang tanan nilabang sa dagat ug naglakaw ilalom sa panganod. Pasabot niini silang tanan gigiyahan sa Ginoo, walay gipili uban sa usa ka panaw. Pagpahinumdom kini alang sa matag usa kanato, nga kitang tanan nagpanaw padulong sa Ginoo. Dili unta kita maghukom sa atong isig katawo nga mas makasasala sila kaysa atua. Diha sa atong paghinulsol, mo-focus kita sa atong kaugalingon nga pagka makasasala. Maghinulsol gani kita, mo-focus kita sa pag-angkon sa atong kaugalingong mga sala. Kining panahon sa Kwaresma, maoy pinaka maanindot nga panahon sa pagkumpisal. Apan ang pagkumpisal, magmabungahon lamang kung gumikan kini sa tinuoray nga paghinulsol gayod. Ang tinuoray nga paghinulsol bunga sa pag-angkon sa atong kaugalingong mga sala. Sayon ra ang pagpangumpisal kun ang mangumpisal naghinulsol ng daan. Sayon ra usab alang kanamo nga magpakumpisal kun ang miduol sa kumpisalan naghinulsol ng daan. Busa sa atong pagpadayon sa panaw ining panahon sa Kwaresma, ato unta paningkamutan og maayo nga makahigayon gayud sa pagkumpisal. Apan una sa tanan, ato unta mapuy-an ang pagkamahinulsulon
matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili ang pagkamahukmanon, kundili ang pagkamahinulsulon. Ato karon ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa ngamahan na makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilangsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Mudangop kita ngadto sa Ginoo, mangayo sa tanan nga atong gikinahanglan aron magmatinud-anon kita sa buhat sa pagkabig, hinulsulan o basulan ang tanan nga magpahimulag ka nato gikan sa Dios. Moingon kita, mapuangurong amahan, kaluy-i kami. Urong amahan, kaluy kami. Nga ang tibuok simbahan, musunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasig o kaligon, alang kanila nga buot makabig ug magbag-o. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga nangandam nga mudawat sa mga sakramento sa hingpit mamahimong abli sa Dios nung grasya ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga tigpanday ug mga balaod maghago aron matukod ug mapanalipdan ang dignidad ug ang kaangayan sa mga kabayin-an diha sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-antos ug ang mga nagmingaw ug ang mga nagbangutan mahupay pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy kami. Nga imo tang isipon nga takos ug puslanon alang kanamo nga halangdong tiflo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay nga matuhuon makadangat na sa langitnong pulianan nga giandam ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong amahan, kaluy kami. Dios sa among amahan, sa imong gugma, patalinghugi ang among mga pag-ampo, ug ituboy ang among mga kasing-kasing uban ang kasiguruan sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salvidas ako kanimo, tungod sa imong kahayo. Giluwas mo ako gikan sa
sala o kanunay imong ipakiyeta sa kaayo ngaway suko sa kaayo ngaway suko. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong Sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa dayog gamay siyang ngalan alang usab sa atong kabuslanan ug sa tilukiang santos nga siban. O Ginoo, malukmayong ta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasaylo nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibaya mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay batarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahooman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Naigunang nabalik sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo tuburan sa tanang kasantos ipadala mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan pasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesu-Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy-i kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan na ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga taygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga itudlo ka nato sa atong manunubos. Ginoong Jesu-Kristo na iyon kasi mo mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig si mong simbahan, ug sibo si mong kabubuton, hatagi kami si mong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa kuno. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Cordero sa Diyos na nagbawag sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagdawatan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Hatagi kami sa Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay mong kalawat, Ginoo, apan ipamulong lamang umamaya ko. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon,
ug nabuhong kaming aniya sa yuta sa pan nga langit nun, naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kiningamong gihimo pinaagi nining sakramento, matumanon ta pinagi sa buhat, dinhi sa among kinabuhi, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa Panginoon. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Namaste.